Ako si Jay. Sa una, dili ko motuo anang mga istorya sa kalag o multo. Pero pagkamatay ni Lulo, napugos mi nga mubalik sa among karaan nga balay. Dito nagsugod ang tanan, hangtod karon sige gihapon ni mugawas sa akong damgo. Si Lolo namatay tungod sa sakit sa kasing-kasing. Kalit lang siya natumba samtang nagtan-aw og TV sa sala. Wala ni siya nakaabot sa ospital. Sukad ato, wala na gyud mi nakabalik sa iyang kwarto. Nabilin ra ang iyang mga gamit dito. Pag-abot namo sa balay ni Lolo, lain kaayo ang akong gibati, murag buhi ang balay, murag na ay nagtan-aw namo. Ang hangin bugnaw, unya hilom kaayo ang palibot. Pag-abli namo sa pultahan, ang sulod abog pero limpyo ang kwarto ni Lolo. Naapay baso nga naay tubig, duha ka kutsara nga murag bag-ulang gilimpyuhan, murag bag-o pa lang siya ninggikan. Nang limpyo mi, ako naghanay sa mga sinina ni Lolo, ang akong igsuon nang limpyo sa bintana. Hilom ang palibot, kalit lang mi nakadungog ug tunog murag tsinilas nga nagkurog sa taas. Nakadungog ka? Wala ko nitubag, pero kabalo ko nadungog pud ako. Naay milakaw sa taas pero kami raman duha diri. Paglingi namo, nakita namo ang aparador ni Lolo nga naay dako nga sa amin. Nagtan-aw mi didto nagtutok ug kalit lang nako nakita na ay tawo sa among luyo. Nagsuot og puti, nagtindog lang, layo ra siya pero klaro kaayo wala siya'y nawong. Walay mata, walay baba, walay ilong, puti ra gyud ang iyang nawong. Dagan mi pagawas, nangita mi tabang, nakaabot mi sa among silingan. Ug ang among silingan miingon, dugay na nang kalag diha. Maubitaw nang gibalhin sa imong Lolo ang iyang katri sa ubos, kay kada gabii makakita imong Lolo nga naay nagtan-aw pud sa samin. Wala lang mi magsaba ninyo. Ang among silingan murag kabalo sa tibuok istorya, pero murag wala siya ganahi nga istoryahan. Murag kabalo siya nga naay gyud diha pero gi-ignore lang nila. Nusilti pod gyud ang among silingan, ang uban nga misulod sa kwarto nagkasakit, ang uban makakita ug naay nagbarog sa ilang luyo sa samin, ang uban madala sa damgo. Gikurog kog maayo kay pagkasunod gabii samtang natulog ko, nakita na pud nako siya sa akong damgo. Nagtindog ra, nagtan-aw nako. Wala na gyud mi mibalik. Ang kwarto ni Lolo among gilak, ang yawi among gilabay. Pero kada magtan-aw ko og samin, murag naa gyud ko'y makita nga nagtindog sa akong luyo. Usahay magpakita siya sa akong damgo, usahay murag naa ra siya sulod sa among balay. Kung makakita kag karaang aparador, labi na kung naay samin, ayaw dayon tan-awa kay basin dili lang ikaw ang nagtutok. Ako si Janjan, na ako sa call center sa Ortigas. Night shift ko, alas 9 sa gabi hangtod alas 6 sa buntag. Taas ang floor, bugnaw ang aircon, hilom kaayo kung kaadlawon na, kasagaran mga makapukaw sa amua kay kung naay magring nga tawag. Pero kadtong usa ka tawag, dili to basta-basta. Alas 3:17 sa kaadlawon ato, kalingkod ra ko sa akong station. Ako ra halos ang nagmata sa floor, nag-scroll ko sa system, naghulat og tawag. Ni-ring ang linya, normal ra, ako'y nitubag. Thank you for calling, this is Jan, how may I help you? Sa pikas linya, tingog sa babayi, hinay, medyo, garas, murag, kapoy. Ug ang tingog sa babayi, miingon, gusto ra ko i-cancel among service
Patay na akong bana, dili na namo kinahanglan. Ni-sympathize pud ko, natural mauman gyud na amo trabaho ma'am. Okay ma'am, pwede ko mangayo sa account number sa imong bana para ma-access nako. Pero kalit siya og ingon, dili ko kahinumdum, dili ko kabalo, asa ko. Nikurog akong lawas, wala ko kasabot kung nalibat lang ba siya o basin hubog. Pero sa background, wala gyud ko'y nadungog, walay TV, walay hangin, walay tawo. Ug niingon ko, okay ra ka ma'am, hello? Ug nitubag siya, naa na siya diri, kinahanglan ako, mulakaw. Kalit na putol ang tawa, wala ko kabalo kung bag to na call or unsa. Pero pag-check na ko sa system, walay lag sa system, walay record sa tawag, walay number nga ning gawas, dili siya registered, murag wala jud ni tawag. Kitawag na ako among team leader si Kuya Tonyo. Kuya, na ako call ganiha, pero wala sa lag. Murag babayi nangayo og cancel kay patay na daw iyang bana. Og nidool si Kuya Tonyo, gitan-aw ang oras, alas 3:17 sa kadlawon. Og nitan-aw siya nako, seryoso kayo. Ikaw na ang ikaupat nga nakadawat og tawag ana nga oras, pariha og tingog, pariha og storya, pero walay tris. Gitawagan mo sa dili na buhi. Nakurat ko og nahadlok, ug ang among team leader niingon pa jud siya, ang tawag mo balik-balik lang kung walay daghang tawo sa floor ug muhunong lang kung kabalo na ang agent nga dili tawo ang nitawag. Ayaw tubag kung walay number. Ayaw tubag kung bugnaw ang palibot bisan walay earphone. Curious ko after a week, gitabangan ko sa akong amigo na IT para mutan-aw sa records na walay recording. Pero naay usa ka file nga 1 second long, pag open na mo, ang babayi na ay message, wala unta nimo giusisa. Pagkahuman ato, ni-resign ko, dili tungod sa trabaho, dili tungod kapoy, pero tungod kay kahibalo nako sa call center, dili lang customer ang mutawag. Usahay ang manawag, gusto lang pahinumdum nga naa pa siya, pero sa lag, walay ngalan, walay numero, walay bakas. Kung naka-apil ka na og retreat, kahibalo ka nga kasagaran, kalmara. Layo sa syudad, hilom ang palibot, walay signal. Pero ang among retreat sa Banawa, Cebu, lahira. Sa tulo ka gabi na mo dito, ang katapusan maoy pinakahadlok. Hangtod karon, dili gihapon ko kalimot. Hapon nami nakaabot sa retreat house sa bukid sa Banawa, karaan nga balay, kahoy ratanan, na ay mga tanom sa palibot ug murag hayahay ra tan-awon. Pero sa likod sa balay, nakakita ko og kabayo. Puti, nagbarug lang. Nangutana ko sa staff, ila ni nga kabayo? Ingon sila, wala man mi kabayo diri. Gikataw-an ra nako, abi nako, sayop lang akong mata. Sa unang gabi, mga alas 11 sa kagabion, nagsugod og ulan, nagsigi og paghot ang iro, kusog, hilabihan. Gikan sa gawas, sa daplin sa kakahuyan, pagtan-aw namo, wala may tawo. Ang iro, sige lang gihapon og paghot, murag na ay iyang giprotektahan. Human, kalit lang siya ni hilom, ug sa dihang hilom siya, mautoy nagsugod sa tinuod nga kakuyaw. Ikaduhang gabi, kaadlawon, siguro mga alas 2, nakamata ko, ang akong kauban sa higdaanan si Alin, nagtutok sa bitana. Bay, tanawa daw, ingon niya. Pagtanaw nako, na ay nilakaw sa kakahuyan. Duha lang katiil among nakita,
Pero walay lawas, walay ulo, murag naglutaw. Ang iro, wala na namaghot. Nagkurog among lawas, wala na mi nakatulog ato nga gabii. Sa buntag, niduol si Mara nako, classmate namo, kahibalo mi nga makakita siya og katingad-an. Nakita nimo ang tiil no? Nangutana siya, wala pa ko nagsulti. Ingon siya, dili na basta lang multo, bata na siya nga namatay diri sa una. Wala pa kapahulay, ginatabangan siya sa iro. Gihilantan ko pagkahuman ato, murag gisuglan ko og kakulba nga di ma-explicar. Ikatulong gabii, brown out, sigara ang kandila sa kusina. Naami didto, nag-andam og tubig, nikalit og nipakita ang usa ka imahe sa bintana, murag babayi. Taas og buhok, dili makita ang nawong. Ibaling siya og nawala, ug kalit nahulog ang kutsara sa likod namo. Walay tao didto, ang hangin bugnaw kaayo. Nianang gabi una, daghan sa among grupo ang nagdamgo og pareho. Pagkaugma, pauli nami, nagsakay mi og van. Ako sa likod, unya tan-aw ko sa side mirror, nakita nako na ay nilakaw sa likod sa van. Murag iro, pero wala maglakaw. Naglutaw siya, walay tiil, walay ulo, ang nawong walay porma. Pagtan-aw nako balik, wala na, pero kabalo ko nga nakita nako to, dili ko sayop. Usahay ang mga iro, maoy unang makabantay. Sila ang musaba kung naay dautan, pero kung muhilom na gani sila, maunay ilhanan nga ang espiritu na ana sa inyo tupad.